Sugod ugma Sabado sa alas 7:15 sa gabi, masaksihan ang collabanan sa sayawan sa GMA Original Reality Dance Competition nga Stars on the Floor. Naglakip kini sa mga celebrity dance stars nga sila si Glyza de Castro, Rojun Cruz, Faith De Silva, Thea Ashley ug Patrick nga member sa Vision. Makig-dance collab sila sa digital dance stars nga sila Dasuri Choi, Zeus Collins, Kakay Almeda, Joshua Dicena ug JM Irreverie. Samtang ang dance authorities gilangkuban usab nila ni Kapuso primetime queen Marian Rivera, star comedian of the dance floor Pokwang ug dance trend master Coach J. Hosted kini ni Asia's multimedia star Alden Richards. Samtang nagkahigpit usab ang boses bakbakan sa The Clash 2025 matag alas 7 sa gabi sa adlaw Domingo. Dinhi ang labing ligon ang magpabilin. Ug ang twist this season mo ang panag-atbang sa Clash backers o new clashers. Usa ka lahi nga season ang The Clash karong tuiga tungod kay ang mga clasher nahimong mga Clash backer. Mga kapuso, karong Domingo na ang final tapatan alang sa round 1 sa The Clash 2025 sa nahabiling duha ka new clashers nga sila si Juardy Sabet o Carlos Flores. Ug ang upat ka nahabiling Clash backers nga sila si Jong, Bea, Liana ug Lyra nga mag-abot alang sa nahabiling tulo ka spots sa top of the Clash.